Manda lang, itatag naman. Kinsa may nagkamang-kamang, may iba nga, wa may nagkamang-kamang. Unsa? Anak ka na, nagkamang-kamang. May pagkabungol man sa dining amaw. Mga tagdamang wa, Spiderman. Giniagawa mo. Aw, si Spiderman dahil nagkamang-kamang. Pagkawa si Claro ni mo eh. Naunsa naman siya. Tanawa gugo. Damang ba ato magkatik? Magtilatay dire, mangita ta dito babaw ba? Ah, kaway Claro. Mangita ra di tagdamang. Minungwa man siya magsulti dayon. Ginina ra bitaw ko sig istorya nimo. Tanan na interest dili pa hapon. Aw, sige. Lo, nato sa iguntad lang, mamuhamig damang. Sige, apin mo. Asa na lo? Okay na ka diya, way? Oh, okay ra ko dire. Pungutan na pa, ura biyog kadungog. Danghag ramang naong nimo. Oh, no! Ako rin may nagdinanghag ani. Dang! Dang! Pungul mo siguro yung mata? Ikaw ta rin eh. Ay, ito mga tanda kay Pungol to. Oo, dito bungol mo dito sa Rene. Ah! Ikaw na mata ka? Ang sama itong slowing, Chris, magagan? Ah! Bantay lang ng mga mata! Unsang bata? Hadlok mong gulis damang. Batok. Wait. Nausap mo. No, mga tumbatan. Nag-ausam day mo. Lo, kita may gwit lady na buntod. Ulo, kita po ko ato, lo. Pero, murang magbayot, lo. Gahi mo kay Gnaw. Pero handlok niya po kay lo. Kita mo duha og white lady. Pero murag bayot. Usa man na? White bayot? Pagkaamaw lagi yung duha. Handlok kay lo. Anong mahadlokan mo nga duha man mo kabuok? Nga usa ra man kabuok white lady. Usa pa sad. Kahayag itawon aron oy. Bisa ko na ba nakahayag, lo. Handlok gapon kayo ng white lady. Maugid, lo. Ang kalitrog abot sa mong liyo. Hadlok. Pagkatalawan lang yun ninyo. Ali, ubay ko ninyo. Ato na nga to ng inyong gingong white lady. Tuloy. Handlok mi dito. Ay, mukado kay na amang ko. Sige, lo. Manuot. Patupatan. Asa man diri ang inyong gingong white lady? Maode ninyo. Kahadlukan. Di ko mahadlok nimo kay ikaraw usa. Basta! Gusto na kang dagan? Dahil naabot ko ha. Matay. Binang-binuang na kita dako.
What's up mga bay? Shout out day ko ni Verco Garzo nga naa sa Bohol. Shout out ni James Nara. Shout out Lewel Aguanta. Shout out Michelle Auditor. Shout out Steve Rush. Shout out Wina Moncano. Shout out John Gil Tapel. Shout out Joanna Jane Pisalver. Shout out Jamaica Zamora. Shout out Pisalver family. O shout out ni Ren Batuog ni John Sopatan. Shout out. Para mawa ang kalaay. Bonto Tabay!